Good morning! July 12, 19 di ay, last week na itong July 12, July 19, pitapotohan sa July. Then, maging Sunday, nagka-problema ta, we pray, hope nga, dili ta magka-problema sa itong internet. Maging Sunday, nagsutag calculate his number. O, padayon ta, aning teaching, pero karon mas specific ta, ang number is 666. Pag masisigot ng number 666, kabuyo ng mga Kristohanon. Maunang, gusto nang mahawa din he, niya ng panahon na na. Mana ang, sige mo ni Paul, Peter, sila nagsulat siya mahitungod sa mga sinulat ni Paul. So, isa sa mga sinulat ni Paul, isa ngayong sabton, tungod niya na gitwist ang scripture para sa ilang kaugalingon motive, sa ilang understanding. Ngayon, maupo na sa mga believers karon, once mag-isigot ng number 666, medyo kabuhiyo na, manang gusto nang mawa na na diha, pero dili na mawa. Dili na mo ikamaturan mo na yung ginawa, implante ka itong masabta na. Unsa na nga numbers. Ako na yun, anatay si Magdana, maging Sunday is calculate. But karon calculate his number. But karon calculate the number or unsa na nga number. Balik tayo sa versikulo. Revelation 13:15-18. Okay. Kini nga event, may tabo na siya, morning nga event nga naitabo sa Revelation 11, Revelation 12, Revelation 12, sa tungatong na sandwich sa Revelation 13, 1, 2, 3, nagisigot sa past, Revelation 12, 1, 2, 3, but 4, 5, 6, nagisigot na siya sa present, sa atong present, o sa end. Manay niyo na yung word, here is wisdom. Na tay mga lainain nga mga version niya itong sabton. Insight. Ang atong sabton niya na nga, here is wisdom. Manang tungod kay nini nga passage scripture ni ani siyang this nga dunay mark nga kadtong dili walay mark, dili makapalit o maka-exchange. Then, yung nahitabo pa, manang, ang walay mark, patay manang, kunin mo ning kuhaon out of context ninyo, verse, manang, din nang masada manang, here is wisdom. Naturally, dili yun ka, dapat lang, wa na ka rin dapita. Pero sa kung ano, aduna ni, usa ni kaside, usa coin, duha ni kaside ang coin. Mabita ng, ito sa daman ang din eh, sa version sa New King James. Ang last is, iyang i-capitalize, his number is 666. Hindi mo natanaw, kapital mo eh. Serios din eh, kay once, ang standard din sa King James pag nag hisot gani na sa Ginoo na nga specific nga address i-capitalize manang numbers kaya atong tanahon ang whole context niya na tay lang verse manang as atong sabton manang wisdom manang number ini sini ni the mark? Ano ka, sa nalang itong tanong, what is a number? Kung sa man ay purpose, ano, i-number man siya, ano itong tanawan ka ron. The mark of the manang kining event naani sa last 3 1/2. Magsugod sa middle, sa 7 years, sa katong gitawag tribulation, sa beginning, sa three, last 3 1/2.
paingon sa human ang 6 day. Kaya nga beast from the earth, doha ni ka beast. Nanya sa Revelation 13:1, paingon sa 14, it is of 13, I think 12. The first beast, then the second beast. He causes, I was granted power to give birth to the image of the beast, katong first beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. Maning, sa kanayon kung naturally, kanira nga passage sa scripture yung tanawon, it is imperative nga wala na ta dinay. Pero dili na maoy purpose, dili na may katuyuan sa Dios. Kaysa the same nga event gitan-aw sa 1 Peter 1 chapter 1 verse 10 to 11 yung dito nga even ang mga prophets of old nagtan-aw sila niini nga day their lives is giput ilang standard ilang gitan-aw niini nga day mo nang nanay inconsistency mo nang ato nang sabton mo nang patyo niya kay undi mo simba then apay grabe he calls all both small and great rich and poor free and slave to receive a mark on their right hand nagsimbolize hand is your work doing will doing then on their foreheads meaning willfully ano ni prinsipyo mark sa right hand willful sa foreheads and that no one may buy and sell or sell except one who has the mark. Okay. Many guys sa dihang magbasa ni for many many years. Ato ra nang gibasa nga usar ka istorya pero tanaw progressive ang pagistorya ni sa Dios. Ni mani ang Dios ang istorya ni nagsulat para tong sabton. Then mapo na itong tan-awon karon sa mga say magbasa ta sa Bible mura gid tan-aw na to nga usa kano. Karon atong i-try nga bisan usa ka bersikulo independent siya sa next verse. Niya daga na dito bentao. Nang then and that no one may buy or sell except one who has the mark. Ang mark nga nasa hand or forehead nagrepresent sa imong gibuhat ug willfully ning uyon kanini nga gibuhat. Mark na iyahan ang gibuhat mo nang gitawag worship ning then the mark also is the name of the beast. The mark is the name of the beast. Then, the mark is the name of the beast. Ngayon kang name, na anay honor, na siya ay reputation o character na nga name. Then, depende siyang honor o reputation mo nang iyang glory, dishonor or honorable siya. Mo nang natuntang pila ka Sunday worship si Lucifer o gangga unsang sistema no room for in no walay sistema mo nang money mo nang dito nantun na nato pila ka mga Sunday so unla sagot pa sa unang dito an unsay karakter ni nga beast then ang karakter mo ni Lucifer mo na iyang honor things of this world tanan nga bahandi nining kalibutan na mo iyahang nabuhi siya for this reason mo na iyang honor and reputation gisaninaan siya nining mga beautiful things bali sa karakter ang honor sa gisimba na ito nga Dios nga walay ika-compare nga butang nining kalibutan na. Manang gisit ka name na nay honor and character sa gisimba. Okay. Ang mark, muna sa right hand o sa forehead, nag-symbolize, muna kay pasimba man, tanaw, progressive na siya.
ning uyon ka unsay honor o character ni ining imong gisimba. Ang iyahang napuno siya sa mga butang nining kalibutana, ug maunay imong dedication, maunay imong gisunod sa imong willfully, ug maunay imong gisunod nining kalibutana. Then, mana ang mark niya, or the name of the beast. Character, imong tanaw, nakaprepare yan, the same siya meaning. Then that name nga nay honor gravitation, or the number of his name. Na siya'y mark, nga nisunod siya, unsay honor o reputation, meaning a beast, o di ini nga kuha, di ini siya nakuha, gikan sa, ang sit ani gikan ni Lucifer. Ezekiel 28 nga, napuno siya ni yung butang ni kalibutan na, o mao na gipurso, mao na gigukot sa tanong kalibutan na, o inyo kong ning simbahon, inyo ning simbahon, ako minyong gisimba, then I will give it to you. Manay name, then naapod siya ay number. Manay, the mark, or the name, or the number is the same. Pare-pareha gud siya. In the end, pare-pareha sila. The mark, the name, honor and reputation na nga name, or dishonor, or sin na name, kaya kini, sa pikas ng dishonor, then, or the number of his name. The mark, the name of the beast, the mark of the beast, the name of the beast, and the number of his name. Pareha sila. Then, i-conclude na yun sa Holy Spirit. Sa Diyos, si Holy Spirit may nagsulat na nangyay. Kansa Diyos, sumunin siya, here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast. Itong teaching, intro to, calculate the number of the beast. Diba ni, the mark, or the same purpose niya sa name, or the number. Then, let him who has understanding calculate the number of the beast. Ang beast, aduna siya ay number. Then he explains sa next, for it is the number of a man. Okay. Tanawa, gika, di ba? Gikan sa mark. Naghisgot sa worship, umusimba ka, maobey ka sa iyong will, o ang will ni Lucifer, nga magukod ka sa mga beautiful things nining kalibutan na o bahandi mugrisol sa garbo, arrogance and pride nining for this world. Muna imong gipanglihok ang pride, muna imong gitrabaho day in, day out. Manay purpose. Then that mark, manay honor. Manay yung name. Manay yung honor. Manay isip ko, puno siya ng mga butanga. Og also, that is the number of his name. Meaning siya, here is the wisdom. Calculate the number. The number of the beast is the same as the number of a man. Sama na itong number. Pareha na itong number tanan. Manigin mo na yung verse. Pareha na itong number. Then, ning, may colon siya. His number is 666. Manang, quintahay, 666. Tana, wisdom. Then, ato ta sa another mga version. Sa King James Version, mani atong gibasa karon. Matamaging isang dinayin ko, huwag mo na yung tanahon sa version din eh, sa New King James, eh, nindisgutan din eh, is the number of God.
Because he is kuno sa tradition, ug mo tanawon sa tradition sa pagsulat sa New King James, pag magkapital web sige na tunga sa sentence na nga mga bisan, mga common names, pero nagrepresent ganyan sa God, iya nang capital. Then, ang King James Version is na conclude nga this is God's number. Then, ato ta sa this is the Amplified Version. Kung may problema karon na i-post si ano, gipampasa, na i-dagang version, huwag ang mga version, na, di na mga tarong, mas grabe po na arong, mga version nga sinulat, mo nang it is imperative, nga itong masabtan ang istorya sa gikan sa Dios, paingon sa tua, at ang masabtan, unsay tinuod, masabtan mo ni, ang word niya ni karon, sa, here is wisdom, din niya sa, Amplified Version, Amplified niya, anak ko siya, kaya di na musulod, sa Amplified Version, classic Amplified Version nun eh. Here is room for discernment, a call for wisdom of interpretation. Manigingon sa Amplified Version, sa classic Amplified Version, here is a room for discernment and a call for the wisdom of interpretation. Dinner is wisdom. Let anyone who has intelligence, penetration, and insight enough calculate the number of the beast. For it is a human number, the number of a certain man. Dimas, ito nakaklaro. Dari niin siya, it calculate the number of the beast, for it is also the number of man. Then yun siya din eh. If it is the human number, the number of a certain man. Meaning generally, his number sa beast is the same natong tanang tao. Parehatag number. Niya. Then, ang conclusion din eh sa Amplified Version, classic Amplified Version, his number is 666. Nga, naging mong tanahon, ang itanaw sa Amplified Version, ang number ni Beast. Nga, 666 po. Pero din sa New King James Version, ang ipagit is the number. His number is God. Nabo na siya problema. Huwag na siya problema. Kung makasabot ta, natay insight, natay pagsabot, nga anong, ano siya na? Timan eh. Ang mark sa beast, ang manay honor or reputation sa beast, manay yung purpose, manay simbahan na to siya, manay iyahang seed, nahin number. Ang beast, nga man siya, purang iyang number, parihag number natong taman. It is a human number, the number of a certain man. Number sa isa ka tao. Kitang tanan tao, adunay number, o parihatag number sa man. Okay. Pero din nilang, sa ngayon, ang conclusion sa Amplified Version is, ang 666, money ang sa mark of the beast. Pero sa New King James, this is God's number. Mana ito na tanong sa money number, mana nagtawin niya itong latest number. Then sa NIV version, this is NIV. This calls for wisdom. NIV version na ba itong lagang? Sa NIV, lagang nagkulang. Ang sakap, example sa because ang NIV, naging yung kumpiro sa kanan, sa kung saan ang version ko nagsasabot sa istorya, di yung nawala ang istorya, kay ang pinakipirot na nawala diha sa NIV, naging nawala, Romans 8:1. Romans 8:1, sa King James, niya King James, niya, there is no, there is,
Now, therefore, no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according, who walk not according to the flesh, but according to the Spirit. Mao nang sa King James Version o sa New King James Version. But, sa NIV, there is now, therefore, no condemnation to those who are in Christ Jesus. Di arataman. Meaning, ang nabulong naging kandawat kasi ginao, di nakamawala. But, sa King James, niyong dito, niadtong naglakaw sa Espiritu sa Diyos, dako kayo na siya o diferensya. O, dagang istorya ka nung sila, dagan araw niyan. But, manang nagtuunta sa istorya sa Diyos, gikan sa iyang baba. Kika na kanong gipang sulat na na yung mga masipiat-sipiat. Pero ang gikan sa iyang baba, di ginang masipiat. Okay. But sa inyo, sa inay din mauning agresyon, this calls for wisdom. Let the person who has insight calculate the number of the beast. Calculate, pareha sila calculate. What is meant by calculate? Manang ipon. Ipon ni mo. Manang unya, sa sunod at sa manay purpose ng numbering. Okay. The number of the beast, for it is the number of a man. It is the number of man. Pareha na to. Dahil, din eh, ang iyang pagkakung, ang conclusion niya, that number is 666. Masa yung difference nila ang tulo. Sa King James, New King James, ipakita niya nga kining number, number ni sa Dios. Pero sa Amplified Version, ipakita niya nga number ni sa Mark of the Beast. Number ni sa Beast. Pero sa NIV, yun sa niya, that number is 666. Meaning, yun sa niya. Meaning, ang number nga 66, na siya, pwede makuha niya sa Dios, naapod siya iyahan ning number. Pero yung sa mga ining 666 ng number. Din eh, sa NIV, is neutral siya. Basta na yung number. Pero sa King James, gipakita din nga number ni sila. Pero sa Amplified, iyahan gi-conclude nga yan yung number mo yung gitanaw. Okay. Sa akin ngayon, kung ano sa'yo, okay na siya. Ang problema karon sa mga believers, sa na nagtanaw ninyong event. Sa so, ngayon ngayon, sa diyang matanaw ninyong event, kabuhion. Hindi lang kabuhion, yung matanaw nga, dili na gusto nga, pero sa kung ngayon, mauni reason nga nung nag-exista. Gitawag ta nga as tao. Gibuhat ta nga as tao for this number. Tungod sa kahadlok nining event, kay, ang salang kaside, may kanunay gitanaw, manang kabuyon ka, manang tanaw ka, pero tanaw ang sa ipi kaside. Manang wa ni mo tanaw ang sa di ay nga panahon. Ugun sa nga numero, nahadlok na kay, manang ay tanan sa naataron generally ning ato ang nasod karon nag-away sa oligarchy. What is oligarch? Unsay motto sa mga oligarch? Keep the people poor and ignorant. Himo sila ang pobre o himo sila ang ignorante. Ano di sila masayad sa kamatuoran? O nga nang control ang tanan, i-control grant ba? Tungod sa gihimo ron sa Ginoo sa access sa information nga makabalot nga ang utak-usa na access sa information na nang dili na manamutana na nanantay ka dili na ma-manipulate. Okay. Manang ug man tanaw ning tulo ka version, dili lang tulo ka version. Wala problema manang na sa pikas side sa coin gitanaw, na po sa pikas side sa coin gitanaw, then kaning isa is neutral siya nga o, that number na ay 666. Pero unsa may tabuan na, asa ka na ang number karon, asa ka na magtanaw.
og sa kuno yon 1 Peter 1 mga katawan sa una hangtod na matay ng mga katawan sa Dios nag bisan tong mga unbelievers, bisan tong mga angels, they are pointing, they are nagtan-aw sila nini nga day. Mo nilang gitan-aw nga day. Pero subukin pa landongon mga believers tungod sa kahadlok nini nga number, dili gani maghiskot nini nga bugas. Ay! Dapat ana manang magdunta. Okay. What is a number? Imong tanan, basa ka ba man yung number? A number is a mathematical object used to count, measure, and label. Ang numero, mathematical object, para pang ihap, para pang measure, sukod, o para pang label. Muna rin problema. Manang, pag mag-isang tag 666, Mark of the Beast, na na-label. Pag makita na ito sa label sa 666, ang sinihang ito, manang, pag makita lang ang 666, demon nyo na. Okay. May gitanaw. May natanaw kanunay. Pag tingnan na, wala, pag tribulation na, pag dumok lang tribulation, kapuyo na, man of beast, the mark of the beast, then the numbering, then hindi ko nakukapalit, then number 666, wala na. Kaya na ay label, nga kana nga number, is iya sa demonyo. Sa itong itanaw nga doha kabirasyon, tulog kabirasyon sa Bible, ang isa, nagtanaw siya sa Dios, ang isa, gitanaw niya si, ang kaaway, pero ang usa, neutral. Basta na ng number. That number is 666. Wa na sila problema tulo. Manong asa man ta, pero bisan sa mga believers karon nagtanaw sa usa ka number. Nga, iyan ang number. Oh, iyan ang event. Sino ang maghari niya na nga day. Manong dapat, it is imperative na mawala na tanang adlawang. That is the biggest deception of all time. Manang ngayon, bisan believers, makadungog ng ganig number 666, kabuyo na. Madlok na. Gika na sa Dios. Timan eh. Ang kaaway gitawag antay? Antay? Antay na siya gihimo nga gihimo para sa Dios o giyang gihimo. Manang, tanan-tanan manang, number is a mathematical object used to count, measure, and label. Manang ang level 666, kabuyon na kita. Manay na kung kamaturan ko siya, manang hindi na kabuyon. Tanawan na ito ang pick aside sa coin. Okay. Manang sa numbering, accounting, then, division or judging. Sa tugiingon sa baliktad sa Heroic Wisdom, ang iyang mark, name, o kana nga name, Heroic Wisdom, number sa iyang name, kana nga number, pareha tagtanan, matag o sa katao, adunay number. Matag o sa katao, adunay number. Pinagi na nga number, i-measure ta, umani na itabo. Sa Daniel chapter 5, 25-31, kang Belshazzar, mauni ang anak ni Nebuchadnezzar. Si Nebuchadnezzar, number, nasa number, o ginumbered na siya, sa, si Belshazzar, o si Nebuchadnezzar, bali o attitude sa iyahang papa. Sila yung ginumbered siya. Okay, matanda na. And this is the inscription of what was written. Ano ito mo na itong mga background? Si Belshazzar, anak ni Nebuchadnezzar, siya yung sunod sa iyang amahan. Nga nahimo siyang dako ng kingdom, o empire, o dagang mga kingdom under niya. O sa kadlaw, naghimo siyang kumbira. Dagang mga nobles iyahang gipang
invite. Dayon sa diyang grabe na nga party, hubog na kayo mga ilan siya, oh, okay, kuha atong mga gamit sa templo sa Israel, sa simbahan, sa templo sa Israel. Nga, bisan sinibukan ni Sir, iyan ang giprotektahan, iyan ang gisulso sa karom, iyan ang girespitaran. Pero si Belshazzar, ngayon nakuwala si Belshazzar, minsan ang marka, pagkawas ng mga cups, may atong gamiton sa pag-inom, wala, inom sila, nag-inom, then, nangahubog sila, then, sa dihang, sungang gabi nga, grabe nilang inom, 9 kamot nga nakita sa wall, nga nagsulat, og mao ni inscription sa gisulat. And this is the inscription that was written. Mini, mini, tiki, liu, passion. This is the interpretation of its word. Mini, mini, nari ni foot, no? To number. Tekel, number, God has numbered your kingdom and finished it. Tekel, you have weighed in the balance and found wanting. Diba? Unsay purpose ni karong number? Matag-usa na to natay number. Then matag-usa na ay gitagana nga panahon nga tawago na nga tong number. Then og timbang mo ta. Sa diyang gitimbang si Belshazzar, nakulangan sa timbang eh, naitimbang. Dapat 10 kilos. Naatay, matag-usan na ito nga number. Ang saan yung number? 1 to 10. Ito na example, 1 to 10. Di kinahanglan matagtaw na ito. Before mo gawastan yung kalibutan na 1 to 10. Kato nga day, tribulation, calibrate na lang. Ito nang calibrate, calculate, o deliberate. Manang our God is a deliberate, calculate God. O sa itong isa, tulog na siya. Manang 1 to 10 na tanahan-tanan. Dayon, mapod na dito sa tribulation. 1 to 10 po na siya. Dayon, yan ang adlawa na ko, in-number na ta, dapat mong abot ta sa 10. Bisan pag wa pa ta ni abot sa day, basa ko nang ngayon, even mga angels, bisan mga prophets of old, 1 Peter chapter 1, 10 to 12, they are nagtanaw sila ni adtong adlaw nga ang bisitan kay bisan wa ton hayto mo ilang adlaw ang pag-ihap ang gibugat ton kinahanglan mo abot ta ang honor ang name ti manin nay name nay honor character ni anang sa tong kinabuhi kanangan name kanangan mark maupo na ang napunay name character din napunay number. Manang timbangon. Daning atlawa, gitawag na kay mo'y number. Karong panahon na mauna ang panahon ni Belshazzar. O gitimbang siya. O kulang siya. 1 to 10? O nara siya sa 1 to. Kulang. Kaya ibugol-bugalan pa niya ang templo sa Diyos. Then, kay kulang man siya niya, kuhaw na siya ng kalibutan na, monang peres means divide. Divide sa Bible is judgment. Monang sa Genesis 1, let there be light, di-divide ang light, nagsugod po ito ang division. Judgment, monang, di-divide, ang sunod, monang, ang Medes, o ang Persians. Nagkulang siya. O nasa number, natay number, naputay sa Job 14, ang tao nga gipakatao nining tawhan na pagawa sa tagwangkan siya na hamubo og his days is numbered. Natay number, our days for is numbered. Then sa pagpanahon na po na nato nga days, in number na po na ihapon na po na timbangon na po na ning abot pa kanina ng number according to the standard sa number sa tao nga gidesign sa Dios from the beginning.
Sa dihang ni abot ang panahon sa kang sa papa ni Belshazzar nga sinibukad ni Sar, dili pa niya panahon kung siya ang iyalang panahon nga i-charge siya. O ning hambog ang iyang heart. O sige mo sa Dios, gihimo siya ang iyong nauna sama sa sukang mananap. Ni kaon siya nga kaon. Pero, sa saktong panahon, number of time, naulian siya o nag-repent siya. O, anong tanaw nito, nabulagin siya, naghimo siya di tanan, ang God ni Daniel, mao'y Diyos sa tibuok kalibutan. Siya may naghimo sa tanan, siya di ang ginumbered, si Nebuchadnezzar, sa panahon na, sa numero sa iyang adlaw, naghinulsol siya. Bali, sa gihimo ni Belshazzar siyang anak, siya ang ginumber na siya. Yan ang adlaw nga maunan ni gabi o na nga ugma pa, kuhaw na siya sa Diyos, mawala siya taman, siya ang giihap siya, ginumber na siya. Dahil yun, gitimbang siya, astang dako ag kulang. Maunang, gijudge siya, divide, perish, gijudge siya. Ug, kani, muni meaning, ini nga number. Matapusan na to. Na ay numero, o na ay numero sa adlaw. Kanos at atimbangon, sa, ang adla, ang timbang, ang pagtimbang niya na sama sa adlaw sa tribulation. Motoy, wait nga, itimbang ni mo, pareha magkagtimbang, nino niyang adlaw, pero anda kong problema ka sa mga believers. Dili gani gustong maguna-una niya itong adlaw. Dili gusto gani magpabili ng adlaw, kaya gusto nang magparapture. Di, bisa maguna-una pa, kabuyo na. Na, as na kwa, mabot na yung ginawa nga, oh, grabing deception. Grand deception. Ayaw mo palibong nipisan kinsa, sa kung saan pamaagi. Kisugdanan pa, we are numbered. Manang, ni-fail si Belshazzar, pero sinubukan ni Sar. Basing daghan niyang masyak, sinubukan ni Sar. Mag, na dito. Kaya imong tanawon, there is no greater God than the God of Daniel. Meshach and Abednego. Okay. Manang number. Every one of us has a number. General sa tanang natay standard nga gikinahanglan abuton nga number. Niad, unsang standard? Niad to niyang katong adlawa sa last 7 years. Kinahanglan na itong abuton. Dayon, sa panahon na niyang muabot ang atong kaugalingong adlaw nga gi-number sa to, gikinahanglan niya nga ang atong gibug aton sama sa standard ni atong numero ha ngi tagana ni atong gisgutan dito sa Revelation 13. Then, another nga meaning sa number is label. COVID-19. It is a label. Everyone of us nantay yung number. Then, kani pong Mark of the Beast na siya'y label. Manang 666 sa dagan, even sa mga, labi na sa mga believers, nakalabel na niya ang 666. Pag yun, sige, magawas na niya na dito sa tribulation. Ah, sige lang, nabitaw ko, anak, okay, kapag yun na. Then, nasa'y label. 666. Money purpose, a number, ihap, ipon, measure, inigtakos, ipon ang niabot pa sa measure, then, nasa'y label. Ang problema lagi, ang 666 is, gilabel lang sa, tinaw niya, sa kanilang, sa tulog ko version, eh, pakita ito ang kalainan, itawag ng version, kaya mo ilang pagsabot. Sa kanilang katulog version is sakto. Depende mo na, COVID-19, label. Mark of the Beast, the number of the beast,
666. Sayop na siya. So, ngayon, ugilay din lang na nato na para lang sa kanya, astan, umunang kabuhin tanong, dili. Sa New King James, gipakit na Diyos na eh. Sa Amplified, ang makabibis nga number. Pero sa NIV, it is a common number. That number, meaning, pwede ma, bisag asa ka ni, mauni, di, purpose, ng tanan, mauni purpose, dito tanan, ihap, dito tanan, it's either to as a picas o diri, tanan tao karon, it's either to adito, o to adiri nga, number, na ay, specific, nga number. Okay. Manang, COVID-19, sa mga nisa, nakalabel na karon, sa kung nagpagsugod pa, kaning COVID-19 is hindi ko kalibutan, nausab. New normal. Nausab. Sa may relations ako na pag nagsugutan nining inani karon ng sistema na teaching tungod nining pandemic nining kwan. Unsa may relation ni ini nga labeling o sa labeling sa beast, sa number of the beast or sa mark of the beast. Unsa may relation. Nga, mahadlok pag, yung 666, hadlok man taas, ha? Mga kasi mahadlok man. O, kung saan po rin, COVID-19, saan po yung relation na rin, nga, anong mahadlok man ba? Daghan ng mahadlok. Okay. COVID-19, gitawag ni siya shortcut for coronavirus disease. Coronavirus disease nga ningawas sa 2019 is an infectious disease caused by severe acute respiratory syndrome coronavirus. Motong gitawag SARS. Or pagsugod pa ni gitawag ni COVID SARS-CoV-2 pero gihimong gilabel as COVID-19. Pero gikan ni sa una na itong mga pandemic sa SARS-CoV, MERS-CoV, acute respiratory syndrome. Nagsugod ni December 29 sa Wuhan, China, sa Hubei province. Ano si resulted na ongoing pandemic, meaning epidemic, lokal lang na pandemic all over the world. Og until now na change, tanan, tao, tibok kalibutan na apektuhan, walay wala na apektuhi, nining kalibutan na karon, nining COVID-19. Unsa may ihang, timan, walay nang hitabo nining kalibutan na tungod lang kay, it is a random event, na ani, kanunay purpose. Ang Dios na purpose, ang kaaway na purpose. Ang Dios na sa purpose, na sa numbers 666, na sa purpose, kung sa itong number 666, number, purpose, sa naninga panahon, ang kaaway na po siya ay number. Matay reflection sa duha ka version. Basta na ay purpose, o niya, o nga ni siya, relation, o niya, sa mark of the beast. The first confirmed case was been traced back to 17 November 2019 and UB as of July 2020, July 18, 2020, more than 14.1 million cases. Sa tuwa, 1,000 kapilin ng adlaw, niabot na ta, pila na ta, hapit na 60,000. Then, sa US, karong simana ha, is record-breaking. Nagsugod to, 61,000, pero karong pila tulok adlaw, 74,000-75,000 a day ang infected sa US lang. 75,000. Gabi, 74,000 new infection per day. Tag 75,000 ang average sa US. Ang unsa may relation niya. Naanay siya kanunay relation. Nanang
Coronavirus, it is a virus. What is a virus? A virus is a submicroscopic infectious agent that replicates only inside the living cells of an organism. Viruses can infect all types of life forms, from animals and plants to microorganisms, including bacteria and archaea. Meaning, tanan nga living cell, maapektan niya, gikan sa tamoning, gikan sa mananap, primero pa gani, nga gikan to sa bat, nga manilang kwan, nga nga to sa tao, mauna ang virus. Mo-replicate siya outside, musulod sa cell, sa usaka living organism. Then, sugod sa mananap, then, ninghawa sa tao. Then, nun sa mga may relation, ni karon sa tua. Then, sa tua, natin gitawag DNA. DNA, mo ni mga amino acids ni siya, di oxyribonucleic acid, mo ni atong, mo anong nahimuta, 22 amino acids. Mauna siyang nahimot akaroon, na idulunga na yun. Then, ang sunod na, ang katunga ni ni, huwag imuning, gitwist man ni, huwag imuning, i-untwist, mura na siya kaganan. Mura na siya kaganan. Dayon, ang katunga ni ni, mauna niyong itawag o RNA, ribonucleic acid. Ang trabaho sa ribonucleic acid, mauna siya ay mo-replicatanan. Then po, ang nakasunod aning atong mga amino acid or dinhi ang RNA maoy mo iyang i na yung mga information dinhi. It is a book ni siya. Sunod daghang information. Dayon ang RNA mao ni siya og sa printer pa mao ni mo print unsay sulod. I-print niya. Okay, dalunggan niya siya. I-print niya. I-print niya. O, tiil ka, kumago ka. I-print niya. O, nahilis na ang kumago dito. Nahilis na ang iyahang, saan eh? Nails dito na pita. Tubuan o patubuan na ang RNA may mo replicate ana. RNA. Katunga ra ang RNA sa DNA. Okay. Unsay kato sa mark? Tinan eh, mga nang gitawag ni double helix. DNA. Kay duha, patindog nga to, duha, kaposisaganan. Pero, ang katuyuan sa kaway, mani ang mark of the beast, mani ang katuyuan sa kaway, triple helix. Nanaroy mga mananap o mga branch sagro na mga ay triple helix. Nanapin mga tao sa una nga triple helix. Moni iyahang mark. Ang Diyos, moni iyahang disenyo. Double helix. Ang kaway, mabita ng simbolo ko na isa ko na ng triangle. Triple helix. Nga iya ni Alta. Then, usap pa sa RNA, manang, karon, unsa man pastor, maghuwata sa, manang atong gobyerno, aron tumabalik sa new normal, kinahanglan maghuwata sa vaccine. Ang virus, niabot ang virus, mag-replicate, o hilana, then, aron na, manang tambalan, patyon sa kwan, then, ubi, pero ang, solusyon na aron dito ang mabuta manang naghuwat og vaccine. I-introduce og lain nga virus nga mao imaaway nang virus. Manay sa pugtan na pa butang bata ikaw moingon pa magpa-vaccine ta. Kamo decide ana. Magpa-vaccine ta ni wala nang problema. Ang atong tanawon karon is unsa trabaho aning RNA, ang RNA mao pun asya gitawag. Di man kay siya may mo print mao nang dako na siya ang kaway sa sinugdanan pa. Later on na niya itong teaching. Tuon na pero mas mo deeper pa. Nga kinu niya itong RNA himoon niya na ng editor. Editor po ng RNA. Kung mamanipulate ni mong RNA, then makakreate ka o laing DNA. Kaya mo print na siya. Og mo na yung purpose.
mao ni iyang mark. Nakikina mo. Mo nang niyo sa Bible nga katong nabutangan na sa mark na markahan na meaning na utro na ang iyang DNA dili na maluwas. Manang iyang bisan pa sa hilak kana to anuman kay ang gidesign sa Dios is double helix. Ang kaaway gusto niya mag-create og new creation. Triple helix mao ni ang mark. Once DNA modified na ang man, ang sa katao, na sa number, na sa dividend, mo ingon, dili na ni siya maluwas. Pero dili lang, ang sakto ka ng, ang daghan ka ng sakto ka ng butangan o chip, o mark, no, eh, nikuha ng chip, wala na po. But this DNA, pag nausabi mong DNA, mura na siya, dili na na maustrog balik. Mao na ang then later on na to ato na pag-ayo kay medyo lang then mo na yung mat parenta sa number o niyaging dhok sandi nagtuunta ni ning mga sa tong wandering star gikan sa katong mga angels na ningkip their proper domain Sodom ug Gomorrah sa Egypt sa Noah's time motong ning create sila og new creation manung iyon gone after strange place nganong strange man eh? Kay ang Dios may nagsulat ani ang Dios okay bisan to si Jude may nagsulat ani pero move ni sa Holy Spirit nganong strange ni kay dili ni iya sa Dios dili sa disenyo sa Dios mo nang strange. Pero sa mga tao nga ordinaryo, labi na wala kasabot sa punto, dili ni si strange. Mauniin na in sa ilang panahon o sa ato pong panahon. Sa ila dili ni si strange. Mauni karoy uso nga tao. Mauni uso nga tao. Unya na na to, o sigut anak. Nate na na. Mauni, mauni, and gone after sa unang panahon. O, the morning it tight all the new opposite maupod na gukuron karong panahon na o nya tax tapusan na ni makita nato nga magtingwa ang tao ni ini di man eh, nagsulat ang Dios ani ang kita mo basa makita strange ni pero ni atong tao nga walay understanding walay insight dili ni strange mao ni kinang mao ni maayo o gwapo ni, mauni maayo para sa itong kayuhan. Pero ni atong nakasabot, it is a strange. Unyan natin si utang ngayon. Then, maning Mark, di maning Mark, of the beast, also the name, character and honor, maun, then the number, then, at the sunod is pagsugod pa na nay number. Maneng, Isaiah 46:19, sigug quote na ni Sona to, anong sabi karon, mingon din ni, remember the former things of old. Past, for I am God and there is no other. I am God and there is none like me. Declaring the end from the beginning and from ancient times things that are not yet done saying my counsel shall stand and I will do all my pleasure declaring the end from the beginning Revelation 13 moto ang end moto last 7 years gideclare niya ang end from the beginning meaning ang number ang mark, ang number sa beast, nga mausod ang number sa man, o mauna ang number 666 nga purpose sa Dios, o gihimong counter-purpose sa kaway, pag so good pa sa sinugdanan,
iyan ang gideklarar daan, gipakita na daan niya nga number. No, that is sindanan. In the beginning God created the heavens and the earth. Ni day 1, day 2, ngayon siya, let there be light. Eh, yung tanahon dito, nga murag siya rang usa nag-istorya sa kabuhatan. Dili. Antod, may mga tanong, then, fourth day, na ang mga tanong. Then sa fifth day, okay, mga tanong na sa then, pag humano sa fifth day, sa sixth day, manita sa sixth day. Sa fifth day, mauni na itabo. So, the evening and the morning, we're in the fifth day. No, man ang fifth day. Then, nagsugod siya himo sa sixth day. Di man eh, naghisgot ang number. Naghisgot, nagsugod siya. Ang himo sa fourth day na itong mga tanong, na ito, katong adlaw nga si pagkabalo sa seasons. Then, in the morning and evening or the fifth day. Then, sa sixth day. Then, God said, let the earth bring forth the living creature according to its kind, cattle, and creeping thing, and beasts of the earth, and each according to its kind. And it was so. And God made the beasts of the earth according to its kind, cattle according to its kind, and everything that creeps on the earth according to its kind. And God saw that it was good. Umutan ang Revelation 13, 1 to 12, the beast out of the sea. Then, ang last nga beast, the beast out of the earth. Then, sa sinugdanan, ningon siya din sa pagsugo sa sixth day, ang una niyang gihimo, ang beast. Tanang klase niya beast. Sa kung ningon, 1 to 24, imong tanawon, murag, naghimo siya nga, siya rang usa, dili yung taon, na sa mga kauban. Then, sa 26, din rin makita ang klaroon, nga nasa kauban. Sa liyang, iyan yung gihimo. Pero ang paghimo, siya ay mihimo. Pero siya, naghimo siya, naa siya ay gika-istorya. Sa 26, o din may kumun kayo na to. O din ay daghang nasayo sa pagsabot, kinsay iyahang gika-istorya. Then God said, let us make man in our image according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea and over the birds of the air and over the cattle, over all the earth and over every creeping thing that creeps on the earth. Okay. Let us. Sa elementary, sa bago pa kung nagtuon sa pulong, then tungod kayo may akong nadunggan, kayo let us, kinsa may ang kauban. Then ang explain na niya, so, hantod ko ang mga ang triune God na, ang Holy Spirit.